O una, nga din si Neil Macabalo Silmaro. Ang iyang pangutana mga pinangga sa Genesis 18, chapter 18, verse 2, tutulog ka lalaki ming sugat kang Abraham. Unsa na Pastor Chris manulunda na or ang Dios nga Trinidad? Okay? So, atong basahon ang maong Genesis chapter 18, verse 2, ang iyang gilabay usab nga mga pangutana dinhi o atong tan-awon ang mao mga punto dinhi. Okay? Genesis chapter 18, verse 2, o gihat niya ang iyang mga mata og mitan-aw siya og aniya karon ang tutulok ka lalaki nga nagtindog sa tubangan niya og sa iyang pagkakita kanila midalagan siya gikan sa pultahan sa iyang balong-balong sa pagtagbo kaniya og miyukbo siya sa iyang kaugalingong yuta. So atong makita dinhi nga adunay mga tulok ka mga lalaki nga gisgutan. Og ang iyang pangutana, mao na ba ni ang Trinidad? Okay. Meaning duha ka mga lalaki nga gisgutan, wala kayo give you kung supporting text diya kung ang Amahan ba to o ang Holy Spirit ba to. Ang ato focus mga pinangga, kining nagpabilin nga nakikistorya kang Abraham. First of all, ang word nga manulunda sa balaang kasulatan, pwede ma-refer sa manulunda nga binuhat sa Dios, pwede usab sa ma-refer nga gitawag manulunda nga minsaidor. Ang word nga manulunda sa Greek word is angelos, meaning messenger. Susama usab sa Hebrew nga pinulungan malak. O ang word nga malak is messenger. Pwede usab ang malak ma-refer ngadto sa tao. Ang word nga messenger. Ato kunong i-try og basa mga pinangga ang mao nga bersikulo dinhi sa makaplagan nato sa Genesis gapon, no? Genesis kapitulo 32, bersikulo 3. Og si Jacob nagsugo og mga sulugoon sa unahan niya ngadto kang Esau. Kaysa dihang makighimamat na siya kang Esau, gusto siya makasiguro kung unsay temperatura sa emosyon ni Esau. Nagpadala siya og sulugoon. Og nahibalo ka ang word nga sulugoon gikan sa Hebrew word nga malak. Og ang word nga malak igsoon, same nga word ang gigamit usab ngadto sa mga manulunda sa langit. Now, ang punto mga pinangga mo ni, kining gisgutan dinhi sa Genesis 18, kinsa man ni siya. Okay? Atong istadihan ni siya kay atong makitaan ang mga punto nga naa dinhi, no? Dinhi sa Genesis 18:2 nga imong pangutana, kung imo na siyang tiwason sa pagbasa sa katapusan nga bahin nagingon diri. Okay? Sa katapusan nga bahin ang kumasahon. Og sa iyang pagkakita kanila, midalagan siya gikan sa pultahan sa iyang balong-balong sa pagtagbo kanila og miyukbo siya sa iyang kaugalingon sa yuta. Now, gusto nako paon kining word nga yukbo. Kay kining word nga yukbo igsoon kung imong tan-awon ang pinulungan nga syaka o kanang word nga syaka igsoon kung imo nang tan-awon sa ini gitawag na tog lexicon o sa Hebrew nga mga pinulungan, especially sa Strong, imo makitaan nga ang kahulugan niya na is to bow down. Kung mayroon kag bow down, minong nagluhod yun siya. Prostrate oneself. Asa? Dito sa Dios. Now, usa may example na to nga kanang word nga siya ka, pwede makita na to nga nag-refer sa Dios. Balik ta sa Exodus kapitulo 20 sa iyang bersikulo 5. Atong tanawon ang Exodus kapitulo 20 bersikulo 5. Nag-ingon diri. Okay? Basahan ako. Dili mo iyukbo ang imong kagalingon kanila ni mag-alagad kanila. Nahibalo kita nga ang gisgutan sa Exodus kapitulo 20 mao ang napulo kasugo. Nahibalo kita nga ang gisgutan dinhi kadtong mga tao naghimo og linilok nga larawan. Og naingon siya, dili mo iyukbo. Og ang word nga yukbo igsoon gikan sa word nga syaka nga diin address lamang sa imong Dios sa pagsimba. So di nimo is-address ang imong kagalingon sa pagsimba ngadto sa mga Dios-Dios. Now, ang Genesis 30 gitawag na to 18
nga atong gibasa ganina, ang giword nga gigamit dinhi sa verse 2, siya ka. So imo makita nga ang word nga siya ka, mayukbo na siya nga nag-refer ngadto sa Dios. So imo makita nga si Abraham miyukbo ngadto sa manulunda. Dili kini ordinaryo nga manulunda. Kay kini siya igsoon naa ni siya'y kagahom nga angay sa simbahon base sa attitude nga gipakita ni Abraham. Dugang pa, versikulo 9, versikulo 8, 9 ug 10 nag-ingon diri. Sugod na tas 9. Og sila miingon kaniya, hain ba si Sarah nga imong asawa og mitubag siya, anaa siya sa balong-balong? O niya miingon siya, sa pagkatinuod magbalik ako kanimo kung moabot na ang panahon og tan-awa si Sarah nga imong asawa makabaton og usa ka anak nga lalaki. Dili siya ordinaryo nga manlunda. Nganuman, kay bisan tigulang nga babae, makahimo siya nga ang taguangkan nga abri aron kini manganak. Unya si Sarah mi pahiyom, mi katawa sa iyang kaugalingon. O verse 13 nagingon, unya miingon si Jehova kang Abraham, nganong mi katawa si Sarah. Dini mo makita sa versikulo 9 og 10, usa sa gitawag natog manulunda, misulti nga manganak si Sarah. Unya mikatawa si Sarah. O pag-abot sa verse 13 nagingon, unya mingon si Jehova kang Abraham, nganong mikatawa si Sarah. Kinsa iyang gikaistorya? Walay lain ang Dios o walay lain mao ang Dios nga si Jesus Christ. Now, kung imo makita igsoon sa bersikulo, labi na untab sa mga offshoot nga mga allergic mo kaon o gunod, ang pag-vegetarian maayo, kaya ato na minsay. Pero kung ato na himuon nga paghukom, mo na dili maayo. Tanawa ang versikulo 7, minsay na ko alang sa mga offshoot. Og midalagan si Abraham ngadto sa panon sa mga baka, og mikuha siya og usa ka nating nga baka nga malumo og maayo og gihatag niya sa sulugoon og kini iyang gidali sa paghikay. Mikuha usab siya og mantika, gatas og nating nga baka nga gihikay og iyang gidulot sa tubangan nila, og siya nagtindog duol kanila ilalom sa kahoy og nangaon sila. Nangaon sila. Ang tulo ka manulunda, nangaon sila. So imo makita, walay issue sa salvation ang pagkaon sa baka. Sa atong kapanahonan, may issue sa maayong panglabas. So atong makaplagan mga pinangga, nga ang manulunda nga hibagat ni Abraham, walay lain, mao ang Dios base sa gitawag nato og Hebrew nga pinulungan, base sa immediate context nga gisgutan dinhi, base sa unod usab nga mensahe. Bueno, tawag mo kung aduna mo panahon.